Nagkatag na daplin sa Davao Bukidnon Highway, partikular sa sitio Bagong Silang, Barangay Baganihan, Marilog District, Davao City ang sinakong feeds nga karga sa wing van truck nga naaksidente kaganihang pasado alas 6 sa buntag. Subay sa report sa kapulisan, gikan sa Bukidnon Province ang truck ug padulong sa sentro sa Davao City dihang naaksidente kini. Sumala sa helper sa truck nga si Joel Blasi Mangas nga naimbestigahan sa kapulisan nga nawad-an og brake ang truck nga moisulti sab kaniya sa driver nga giila sa mga pulis nga si Antonio Olareta Gabonada Jr. 29 anyos dihang naglawig kini. Nawad-an na og kontrol ang driver. Hinungdan nga nahulog sa kanal ang truck ug mibagnos pa ug nasukamod sa bungtod. Tungod sa impact, naipit matud pa ang driver sa truck ug gi-rescue sa mga responders sa Barangay Baganihan ug USAR sa 911. Gidala sa Southern Philippines Medical Center kon SPMC ang driver sa truck ug sa nakuha ang impormasyon sa Davao City Police Office nga gihatag kanila sa 911, nakabsan na sa kinabuhi ang driver sa truck. Nakahiagom sab og bunog ug samad ang helper sa truck. Sa pagkahitabo sa insidente, gibantayan sab sa mga responders sa Barangay Baganihan ang nagkatag nga kargang feed sa truck.